Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Joy. Hingkod ang pangidaron. May kaipon ug may usami ka anak. Tagatayasan, Negros Oriental. Punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa among anak. Nakadagod ni sa apelyido sa kanhi kusab nga kaipon. Og aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, Joy? Sinahita po eh. Ano niya mo sa imong anak kung may dakang dakong bag? Hain si Jericho? Noon sa mo, uy. Nagbuag na ming Jericho, ma. Unsa? Oh, naa. Nakatuog na ang bata nga atong napatutoy sa iyang bibiron. Salamat sa pagpalit og gatas ni Dodong, ma. Joy, nga naman mo. Naunsa man di ay mo si Jericho. Ma. Uy, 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 uy. Ayan ang imong tingog. Makamata na sa doon niya ning naghila kung maayo ganina ni mong anak. Ah, dali. Tana sa sala. Dito ta magsulti. Dili ta magsulti din doon sa bata. Unsa? Mauna, ma. Nagduda ko nga may lain si Jericho. Sus, pastilan ni mo, Joy. Wa ka pa gani di ay makakita nga may uyab gyud si Jericho. Nilayas ka na sa inyong gipuy-an. Unsa man debot ipasabot anang tagdugay na siya mo pauli. Nag-overtime man ka. Kay naningkamot nga makasal mo. Overtime? Kumutuo na, ma. Daghan na unta siya og kwarta kung sige pa siya og overtime. Kay nagtigo man gud ka ha aron makasal mo. Unya na apay bata nga wa pa gani na ninyo pabunyagi. Ta, bahala siya, maoy. Basta, kay dili na kumabalik ni Jericho. Kibinuangan lang ko ato niya. Sus, baya ka mo no kung makadesisyon. Mura lang og nagdesisyon kung mukaon ka ba o dili. Nga may anak na baya mo, Joy. Maayo man og wa mo'y anak nga pwede ra gyud mong magbuwag bisag kapila pa. Kay way bata nga maapektahan. Nya, sao man na nimo pagbuhi ang inyong anak? Gigatas baya na nimo? Ay, bahala na, ma. Mangita kog trabaho. Aron makapalit ko og gatas sa akong anak. Unsa? Uy, Joy, naabayay na ibog ni Buday. Unsa? Kisa man? Tigpalitan na siya dinhi sa atong gitrabaho ang tindahan. Asa ba adto ba? Nga kadaghan sa atong customers dinhi. Ah, basta. Gwapo ba yan na siya? Unya, taas. Ay sus. Di na ko magpabiktima ng gwapo og taas day. Mas may pa siguro og adto ko sa mubo og apikig naong. Ah. Kay panggaon pa siguro ko og dili ko ilisan. Eh, kangilad po na anak, day, uy. Dili man sa tamba proud, anak, magkuyog-kuyog, uy. Ug unsa sad kahiliwat na to, anak, sa... Mas advantage gyud kung gwapo o gamay nya. Dako dako sa gamay. Kay awa oh. Gwapa kay ka. Gwapo sad kaayo to siya nya. Gwapo kay magliwat. Na, di na ko mangita og lain day ami uy. Focus na lang ko sa pagbuhi sa akong anak. Di na ko mangitag laing laki. We, bisan og sama niya ka gwapo. Oh. Ay. Oh. Alright. Wa gid ko mutagam. Nituon na sad ko sa pung gugma. Human mi magkabuwag sa amahan sa akong anak. Nisalig ni sab ko sa laing laki. Siya si Michael. Nakauyab mi. Ug nisalig na lang sab ko niya. Kay welcome kayo ko sa ilang bahay ug sa iya mga ginikanan. O gidawat sab nila ang akong anak. Unya, Pabunyagi na ninyo ang bata, Joy. ha? Pero pa, Aron maparesto na ninyo eh. Nagtuig na gud ang bata. Ya, wa pa'y bunyag. Wa pa marestro. Pero pa, Nakasabot ko si imong ikabalakan, Joy. Tungod kay dili ang among anak ang amahan ang bata. Pero asar mo ka na padung. Magpakasal man unya mo. Mong iparesto ng bata. O ipadaan ang daan ng among bansagon aron di na mo maglisod pohon. Total, magpakasal man mo, Michael, di ba? Pa. Unsa? Giparehistro na di ay ninyo ang anak ninyong Jericho? O pang apelyido niya? Apelyedong Michael, ma. Unsa? Uy, nayabag ka ba, Joy? Anong gipadama nimo ang imong anak sa apelyido sa dili niya amahan? Ando mong mga mahal si Michael sa among anak ni Jericho, ma. Hala no? Unya, saan man na nimo rong imong bisita? Joy? Oh, Jericho? Nibalik ko, Joy. Kay andam na kong pakaslan ka. Ug alang na sab sa atong anak. Hala. Ah, kuan ba? Nakadungog ko sa tanan ninyong gipanagsultihan ni Mama. Muadto ta sa munisipyo di nagparehistro mo sa atong anak. Ipausab ta ang apelyido sa atong anak. Unsay ikapamatuod nimo nga ikaw ang tinuod nga amahan sa bata. Aha? Nga ang unang gipaila dinhi sa inahan sa bata, nga kini Mang Michael ang amahan sa iyang anak. Sayod anak kining akong pangasaunon, ma'am. Nga mo'y inahan sa bata, ma'am. Nga ako gyud ang amahan sa among anak. Oh, ma'am. Siya gud ang tinuod nga amahan sa akong anak. May DNA result ba kamo nga ikapamatuod nga ikaw gyud ang amahan sa bata? Ha? Gikinahanglan pa ba na, ma'am? Nagkauli mi sa amahan sa akong anak. Kay wa na sab ko makauyon sa ikaduha kong kaipon. Kay sobra kay laptano ng ilang pamilya namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naparehistro ko ang akong anak sa apelyido sa ikaduha kong kaipon nga dili gid mo'y amahan sa bata. Husto ba ang among gibuhat? May tulubagon ba mi sa palaod? Ikaduhang pangutana, nagkauli na mi karon sa amahan sa akong anak o nagplano naming magpakasal. O gusto sab niya nga ipausab ang apelyido sa bata. Pwede pa ba na? Ikatulong pangutana, dito na mi sa civil registrar og gipangayuan man mi og DNA test result pag matuod nga siya gyud ang amahan sa bata. Gikinahanglan pa ba gud na? Mga pila kahay magasto ana. Ikaapat ug katapusan. Nagkinahanglan pa kuno mi og abogado niini. Tinuod ba? Unsa man di ay kinatibuk ang proseso ini? Dako ba mi og magasto bisan paw ang abogado ang among gamiton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug nga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na mo pagdugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga sa matag adlaw nga maminaw mo sa atuang programa na amoy mga makuhang inspirasyon, makutlo nga mga pagtulunan nga magamit ninyo no sa atuang pagpadayon, pag-journey aning atuang kinabuhi. kinabuhi. Dili perpekto ang kinabuhi. Naa gyud tay mga problema nga mga kasakit sad nga ma-experience. Pero kaning mga problema, mga kasakit, timan-i ninyo, mao ni makapalig-on nato and this will make us better persons in the future. Di ba, Doc? Yeah. Okay, unsa atong lesson for today, quote for the day? For today is nothing lasts forever. Tinuod. Nothing lasts forever. Death will always be the equalizer sa tanan, di ba, Doc? O, naa gyoy ending ang tanan. Gud ang tanan. Correct, correct. Okay. Okay, sa mga i-greet nato tanan, Doc. Ako i-greet ang mga taga La Libertad, Negros Oriental, mga Lindayaw family, si Maricel Rosalia Antonio, Anghila Ambung ya sa Bais City, no? Roger Nacorda diya sa Kiyot ning Dakbayan. Roger Nacorda Anticristo, no, diya sa Kiyot na Cebu City, ug si Tiban Kaang Bulante, ha. Thank you very much, Tiban. Gipangyo ko nimo sa imong mga kaang sa Bugaw, Sibunga, Cebu. So the same is true to Kevin Garbo, si Isidro Pelinia. Pagpaminaw ni Dr. Rudy Kuray, na? Ayo, musta naman, partner? Yes. Og letter sender karong adlaw at taga Tayasan, Negros Oriental. Joy, no? Punto legal. Punto legal ang problema ni Joy, taga Tayasan, Negros Oriental. Kabayan kini sa apelyido sa iyang anak, no? Apelyido ni problema ni Joy, no? Unang pangutana, naparehistro ko ang akong anak sa apelyido sa ikaduha na kong kaipon nga dili gyud maoy amahan sa bata. Gusto ba ang among gibuhat? May tulubagon ba mi sa balaod? Kaning mga birth certificate nato ba nga atong gina-fill up, sinumpa ang salaysay ni ha nang hurar ta ani nga kani tanan ang ato ang gisuwat nga mga detalye sakto og tinuod. Therefore, sa pagtubag aning imuhang pangutana, naa ba kay tulubagon sa balaod? Yes. Pwede perjury, pwede simulation of birth. Ngano, namakak man ka under oath. Kay kung kinsay papa ana, mao gyud untay atong ibutang nga amahan ana didto. Dili gyud sakto ang inyuhang gibuhat nga lain ang imong gipaako sa responsibility sa pagkaamahan nga dili man siya ang biological nga father anang bataa. Ang papa ug mama nga isuwat nato sa birth certificate, kana gyud ang biological nga amahan ug inahan dapat unta. Ug di unta mo gusto nga siya ang mabutang siya dito kay wa man mo naminyo, pwede ra gyud to nimong gibutang anon ikaw lang nga mama ana dihan dapita. Okay? Okay. Ikaduhang pangutana. Nagkauli na kami karon sa amahan sa akong anak. Na. Nagplano na kaming magpakasal. Kung gusto ro sab niya nga ipausab ang apelyido sa bata, pwede pa ba na? Mo file gyud mo, pero kani dili na ni administratibo, mo adto gyud mo korte para maka ma-check ninyo nga ma-check ninyo nga ipahibaw ninyo dito nga nasayop ka ug suwat unya siya, pero magpakita gyud mo proof nga ikaw gyud pod ang amahan ana. Unya dapat pod na apoy consent sa katong imong ikaduhang kalib-in pagpamatuod nga tinuod nga di gyud day siya ang amahan anang bataa. Korte gyud ang inyuhang adtuon para mausab ang birth certificate sa bata. Muna nagproblema na hinuon ka karon. Mora mga ni pinaka-common nga problem, Dok, nga kana ganing di na to i-take seriously ang pag-fill up sa mga birth certificate, no? Magka-problema gyud ta. Ikatulong pangutana. Ito sa civil register ug ipangayuan man ni og DNA Mao na. result pagbatuod nga siya gyud ang amahan sa bata. Ikinahanglanon pa ba gyud na? Nga pila mo kahapon mang gasto ana? Ang sa DNA test, dili kaayo ko sure, no, kung unsa gyud ang amount, siguro mga 4 5,000 for the DNA test, no. Ang ako alang ana is that nganong need kay kinahanglan man nimo iprubar ngadto sa korte, no, ug sa local civil registrar nga siya gyud ang tinuod nga papa. Unya dili dili ang katong nakabutang sa birth certificate, kay kung ang balaod lang gyud atong basihan, kinsay nakabutang sa birth certificate, mao gyud untay papa. Nya karon inyo mang inigar, inyo mang ipausab, so pagpakita og proof nga dili gyud ay siya ang papa, ang papa day ani gyud is ang katong imong unang kapuyo, and the best proof is the DNA test, ha. Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Nagkinahanglan pa kuno mi og abogado niini? Tungod ba unsa may di ay kinatibuk-an ang posisyon ini, dako pa mabay og magasto bisan PAO ang abogado nga mong gamiton? Kay ang PAO, ang serbisyo ra sa abogado ang nahimong libre. Pero sa kanang mga gastuonon ninyo bayranan kung unsa gani pagpa DNA test, personal man na nato nga galastuhonon ya mga requirement man na ang ato ang requirement man na sa balaod, so need gyud nato na siya nga gastuhan gyud, no? Nya mo na na resulta, pero you need to correct it also kay malis maluoy ta sa bata. Lisod man sad kaayo, ha? Ang pag-process nato ani mo na kinahanglan gyud mog abogado kay unsaon man na nato maski pag magpaw mo, mugasto gyud mo sa mga gastuanan, pagkuhag DNA test, pag-locate sa mga birth certificate. Ti man ni ang serbisyo ra ang nga libre sa PAO ang inyuhang na libre sa representation. Panahon, no? Panahon, emosyon, kwarta, mga na magasto, ha? Yes. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o Maayong adlaw.